Matay, pre, katong hitabo nga pagkamatay ni Da Vinci. Matay, abi na kog motor atong nakapigis niya ato. Naa pa man dito sakyan nga gasunod. Maayong pagkapunggit, lata jud nung ulo gyud. Ay, tinuod? Oh, tinuod dyan na. Kay istorya man na kuya ang iyaan. Di ba na makaatong paglubong? Ah, wala ko nakaadto. Ay buang. Hantod sa paghatod sa lubong ni Da Vinci? Wala ka kaadto? Bilat. Ay, sa sunod ra, bawi ra ko sunod. Mo attend ra ko lubong sunod. Kanay, nabuang diya ka, pre. Next time, nang wala na may upod ng lubong, kabuang nimo. Di ba napas duha siya kay igsoon? Di bawi ra ko sunod ug mamatian og isa? Matay. Ikaw gyud, pre, kanang ba nimo. Joke ra. Joke ra gani. Ug naa pa to si aning Da Vinci? Ug naa pa to hanay? Gasigir tag katawa na bura putag dita mga komedyante, mga barkada. Ah, lingaw kay tag naa pa to si aning Vinci hanay. Ug maga sige lang tag hulog katawa Ay, nay. dili gyud, matay. Kamo murag diya mo dili amigo guro adto, nabuang ka. Grabe na jud ka sensitive ng mga tao ro, no. Gamay ang komedya, ilalay ang tinuod doon. Basin sa sunod, dili na ako makag-joke-joke ka na eh. Bahalag wala ko barkada. Ay sos, bisa na, pre. Kay dili biya lalim nang yan ang nahitabo nga namatyan, dili biya lalim sa ila ang pamilya na ingon ana. Mao nang tanang istorya nimo, pre, dili tanan ikomedya nimo, pre. But ngipod og kanang limitasyon ba, ibutang nimo sa lugar ang imo mga pagkomedya. Kay namatyan ba ya tag kuan, amigo? Okay. Sorry, sorry, sorry. Paring Vince, ug asa man ka karon, ug mangayo ko nimo pasaylo. Sorry kaayo nga wala ko ka-attend sa imong lubong. Ako mangayo ko pasaylo isip usa ka barkada. Sakit kaayo sa amo ang kasing-kasing nga nadugmok sama sa pagkamatay nimo atong naligsan ka. Joke ra, joke ra, joke ra. Di ba inaano yung mga komedyahan ni Paring Vince? Ay dili gyud, pre. Matay. Kanang ingon ana, pre, dili gyud na maayo, pre, kay bisan og ako mahimutangan sa side nila. Siyempre sakit biya kaayo kay nawalan tag kuan. Higugma sa atong kinabuhi o kadugo sa atong kinabuhi, di ba? Kanay mo ang pagkakomedyante, pre. Mas maayo ibutang gyud na unta nimo sa lugar. Mura ka na imong baba, pre, mura na gyud na og kanang kuan ba, sakyanan nga walay brake brake. Murag sakyanan nga way berek-berek hantod mga bangga. Sama atong pagkahitabo ni Da Vince na hibangga ang sakyanan. Joke lang, joke lang. Joke lang. Ay kabala ka, pre, kay pohon mo tambong ang pud ko nimo. Joke lang. Joke lang. Joke.